Sa mani, uy. Asa ako dali mangutang? Magpalit sa diaper sa bata. Wala nang utangan, kaya di nagsalig sa ako. Ako nagpang-utangan, kaya di na lagi na bayad. Kasi may ang masilingan sa di sa sabot. Kabulo, wala na ko'y bana. Wala na ko'y kasaligan nga mauya gabayad sa among mga utang. Sa kuto akong edisyonan, wala may paramdam. Sing-sayo na ko sa akong hago dito, Utaon to ko sa mga silingan, Sabi ang ibuhaton para makapalit kong diaper sa bata. Ay, uso man day tuod ang online sealer karon. Mag-sealer ng kapuda. Indas na ko yung mga gamit na hiuna. Hindi na ako kang nagamit. Ay, mag-online sealer na ko. Ipar na ko pampad sa diaper sa mga anak. Hello mga kabarangay nako. Karon na today is mag-online sealer ko. Ang karon na day is mag-online sealer ko. Kay wala ko pampalit sa akong diaper sa akong anak. Unta guys na makapalit mo sa akong mga order kay kay mga original jigni ikan to sa meet in Shopee. So sige. Comment lang below sa na mag-order. Ma'am, naamoy Colgate kay nahurot na magod ang among konsumo sa mong Colgate. Ay, ma'am, naadjud may Colgate, ma'am. Yan siya, ma'am. Hindi nga landahan ni alert. So alert siya, ma'am, kung unsay disaster na moabot is alert jud ko permi. Nara, ma'am, tag-ano lang siya, ma'am, tag 160, ma'am. So kung anong nako ang sulod, ma'am. Kung anong nako sulod, ma'am, kay gamiton mo gud ang mo, ma'am. Kaya magud ta konsumo, ma'am. So ang ako lagi ibaligya dai, ma'am. Kaya gyud sudlanan. So ma'am, tag 160 na sudlanan, ma'am. Without without Colgate kay di palit ko man gud sa friends mo. So gamiton ko na. So ano na ako ibaligya, ma'am. Ma'am, bawal utang, ma'am. Dili, ma'am, kay palit din ako diretsong halin sa kuan sa bata gatas. Ma'am, naamoy baligya pang support sa tutoy. Ay, ma'am, naadjud, ma'am. Nara, ma'am. Kuan kayo siya, ma'am. Ay, kayang baga kayo o pum. Kung wakot putoy, ma'am, pagsalig na lang dani, ma'am. Kay gabi ka, ma'am, baga kaya ang pum. Di ka magka-problema. Ay na lang, ma'am. Wak man ko'y tutoy. Ay, sorry, ma'am. Namoy pang pagwa. Ay, wala pa na ako nabasahan na nagyud ko dani na ang Furious paracetamol. Sa imo ni mo 3 days o inom ni kag tubig isa ka baso. So, kaya siya, di mo i-maintain buntag. Pili pod ka mag-maintain gabi, pwede o isara. Magpagwapa ni siya, ma'am. Wow, nang. Sige, ma'am, ano lang ni siya, ma'am? 100. Ma'am, dagan ni sulod, ma'am, sa sa isa ka sulod, 62 ka tablet ang nada ni. Kasi, nara, ma'am. Kapas parang una da, mama. Pwede yun, ma'am. Sige. PM na lang ko. Sige, ma'am. Ako na ni-padapin, ma'am. Ma'am, na mo extra paracetamol. Kinanapod daw raba bagong sakit. Ay! Ma'am, di ko magka-problema, ma'am. Lagi mi diri, ma'am, Lagi mi diri, ma'am. Dili mi kahit lang konsumo sa kuan, sa alcohol, Tingnan mo, daming sulod, no? Kuan mo, ma'am. Nanong katunga naman na ang sulod. Ay, ma'am, mag-COVID karon, ma'am. So, dapat magtipid-tipid ta. Kuhaan mo, ma'am. Ay na lang, mga maro. Si maro. Nangita ko, ma'am, para pampalit sa kuhaan. Ay, jud ko, nagmaro, Nangita ko pang diaper sa akong anak. Tapos, di mo kung maro. Pagtarong-tarong na yun diya, ma'am. Igitarong na ba tabag kuhaan, entertain, Kung dili mo mag-i-order, tapos inyo ko, ay mo pag-apply sa akong live. Animal. Kaulit. Ma'am, na may Petron Jelly, ma'am, pampadako sa... Ay, sir. Nagin mi diri, sir. Siya, sir. Nara, sir. Mo siya, mura siya og pilit. But, his price is, 981 po. Ito po. Petron Jelly, pangpadako. Nanay sa mga instructions, sir, kung asa pili siya magamit. So, lang siya, sir, 2,000 kapin. Wala yun, sir, gamay ni siya, sir, but lugi ni siya mga effective po niya siya. Petron Jelly. Kuha niyo, sir? Sa bahay na ba? Sige. Padaplin na kay ako ng kuha or ipihim na ako. Sige, sir. Sige. Ay, ma'am. Nanong bogag kikag buhok. Alam, ma'am, natuod ko i-karito sa iyo, ma'am.
Gimpit, ma'am, ano ni siya ma'am, kanang made in America ni siya ma'am. So, ang mga buhok na kakagpili siya ma-straight kung imo ni siya gamiton. Ano siya naman magic, sa ato pa na ay magic swords. Karon kay 2020 naman high-tech naman kay mga gamit, na ay magic ipit. Na ay magic ipit. So, kung ano ni mo, how you diretso ma'am da. So, kanay mo kulot na buhok ma'am, maano siya ma'am, kuha na siya, magwapa jud kita ni ma'am. Kung ano mo ni ma'am, tagnan dito ra ma'am. Sige ma'am. Kuha lang na ako niya. Sige ma'am. Og ma'am, napod ko rito sa imo ma'am. Kung dili ko yun ka contented sa ipit, so napod may baligya na gel, ang nabutang gel. So, sa letra GEL, going sa G, going straight liner. Going to straight liner. So, mao meaning da ng gel, ma'am. So, tag ano na siya ma'am? Tag, kaya may price na kabutang, tag 500 kay daghan man kay Sir Lord. Kuan naman lagi na mo. Ay ma'am, di ma'am kay katong kailangan mo isang bata Japon ma'am, katong akong ikatulo kay ambisyoso man kay to na laki. So ako pagamit niya pero nabisod man gud ni karon mo ipapalit sa grata sa akong anak o diaper. So baligyan ang lagi na ako. Ay salamat, maski unsa ka gamay imong ipang baligyan no, na Japon mo palit. Dili man sila medyo kadaghan, pero okay yung Japon. Nalapoy pang palit gatas o diaper sa anak. Ay, madto na ko eh. I-deliver ko na yung pag-order sa customer.